Sus! Si mama nga nung nagpakati-katimin ka ng kwarta ang gagarlan. Alangan, para di ka mabihay. Ang imong mga classmate, kwarta ang mga garland. Dapat undang mo na nga mindset isig pambugay. Uy, sayon! Asa man ka? Sa sentro, magpalit ako uniform nga puti. Ano mo palit maka-uniform nga puti nga? Ano may klase? So, uto na ako, boy. Graduation na mo, ugma. Maayo kay nakapasar pug ka. Brett, man. Ay, di kay kasayon kay magarlan ka og kwarta pareha sa anak ni Paring Barok ba? Binong manang kwarta mo garlan, oy. Kay wa man may kwarta himo ang garlan. Okay raman sa ako, boy. At least nakapasar. Sus, dapat gyud sayo na kay garlan nya kwarta. Okay ra lagi sa ako, boy. Balag-walag to sa koy. Sus, wag gyud may kwarta. A few moments later. Uy, Mari, nakaanda magagarlan ni Zion? Ay, nagpalit ra ko atong tagsingkuhon, pre. Ay, naunsa. Wala naman nauso ng garlan nga tag 5. Kwarta na may uso karon. Ay, wala man ko'y kwarta nga mahimong garland niya, pre. Pwede ra ka mag-loan, Mari, katong tinag 500. Pugoy kay tanaon, nag-loan ram gani ko. Asa man ka nakalon, pare? Kay mulon pug ko kay para na ko ibutang ka sayon, pre di siya mabihain ba? Dito mi nag-loan sa kang sipyong, Mari. Wadto na gani ko, kay kwaon na ako. Kasi daw ingon, pre, kay mukuha pug ko. May nalang makagarland po si sayon, maski 5,000 lang. Uy, problema na, Mari. Ako ni balag jamming ni sipyong, kakwartahan na to. Sige, pre, ha, salamat kayo. Tawag yun niya ako kung okay na kay ako atoon. Okay, Mari. Mutawag ko si mo, matus ako. Salamat kayo, pre, ha. Oy, sayon, wala naman day ka. Unsa ito yung istoryahan, ma. Muram to kwarta. Da, nang hangyo ko kang pari nga mulon tag 5,000. Ngang maglunman ka, ma. Para lasa, ma. Ay da, para sa imong graduation ugma, himo na tong garland. Sus! Si mama nga nung nagpakati-katimin ka ng kwarta ang gagarlan. Alangan, para di ka mabihain. Ang imong mga classmate, kwarta ang mga garland. Ma! Ayaw dyan nagwaran ako, ah. Ay, dili na mayo. Anong di man maayo? Kanindot, anak. Ma! Okay ra sa akong estro. Ayaw dyan ang kwarta. Hilas-hilas. Manak nga nung magpagarilan-garilan man dyan kwarta. Para ignog ako. Kung saan man ang parehas lato, mangutang na lang para na ibutang. Ang uban estudyante, maulaw na lang kayo, wala ikabutak. Dapat undang na nga mindset isig pambugay. Kariya sa ako, mawadan ko na nga muapil sa graduation. Kung isig pambugay na lang tani. Ma'am, kaliyog lang dyan ba? Ayaw pagkapila-pila na. Sila zero na kung gusto nila. Basta diis sila. Basta kita, dili ta mga pilapil. Para na maguna sa imo ha sayon, murag regalo ba? Regalo lagi, ma. Pero nganong dito man sa nagagtao, ilas kayo. Wala rabi atay kwarta. May pagipabintala ni mo sa balay, malipay pa ko. Kaysa imo, ano mong garland para makapangambog.